Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinusulo na kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan ini Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, nga nakalapas ko dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, so wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadono da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak tungod kanamo, aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway. Itugot kanamo nga imong mga alagad nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Isaías. Gituduan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ako modasig ni atong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, kung nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduolo siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay moingon nga sad-an ako, mga dunot silang tanan sama sa bisti, ug kutkuton sila sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo diha sa dakong ugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka lang yawa lang sa mga anak sa akong inahan. Kayang kasilaga lang sa imong balay, nagaut-ut ka nako. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, matingob diri ka nako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto makasamad sa akong
akong kasing-kasing ug maluya ako. Nangita ako nga maluoyon ta kanako, apan walay bisan usa maguhupay ug wala ako hikaplagan. Hinuon gibutangan nilag abdo ang akong kalanon, ug ang akong kauhaw gitagan ako nila ug suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa ka mo mapaubsanon ug pagsadya. Kamu nga nangita sa Ginoo, malipay untang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagpatalingog sa kabus, ug ang mga iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ikaw o Ginoo. Usa sa napulog duha ka tinun-an nga ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari og miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Judas? Miihap sila og katloan ka salapi nga sensiyo og gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa paan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus og nangutana, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Hesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad og ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ang akong mga tinunan og ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinunan ang giingon ni Hesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagagabi si Hesus ug ang napulog duha ka tinunan mitambong sa kananan, ug samtang nangaon sila miingon si Hesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinunan ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, ang nagtuslob sa paan uban kanako nining panaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao, maayo palang untag wala siya matawo. Si Judas ang mabudhion miingon, magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Na ako'y libro nabasahan nga nag-ingon, wa ba di ni makaibaw si Judas Iscariote nga si Hesus propeta, manluluwas o Ginoo. Posible nga si Judas Iscariote nakahibaw ni ining tanan, kay wala may dili makaibaw kung magpaila na ang Ginoo.
Ang problema ni Judas kay una, gusto siya nga si Jesus mahimong hari sa Israel. O ikaduha, gusto siya nga madali nga mahimong hari si Jesus sa Israel. Motong nangita siya paagi nga dali rang mahimong hari si Jesus. O lagi kay ang iyang panglantaw tawhanon man mootong maayo tato ang iyang plano, pero sadyang nahitabo na ang tanan palpak o nahimong kagubot. Mga igsuon, mo kini ang resulta basta ipatigbabaw nato ang atong kaugalingong plano kaysa iya sa Ginoo. Ang resulta, nahimong traidor si Judas Iscariote o naglisod na siya pagbawi, nahimo na hinoong naghikog na lang siya. Imbis sayon raon tato, nalisod na hinoon pag-ayo. Mga igsuon mo sa diha sa atong kinabuhi. Tingali, makaingon ta nga, di gyud ko mo traidor sa Ginoo. Di gyud ko kanang mohagit sa Ginoo. Pero usahay, ana makita sa atong mga binuhatan. Kay imbis ang iyahang pagbuot mo'y matuman, mas ipatigbabaw pa nato ang atong tawhanon nga mga plano o kabubuton. Nining dapita, tabla rapat o atong gitraidor ang Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, nakaduol na ang Pasko sa pagabanhaw. Magampo kita nga madasigon sa Ginoo aron kita nga nabunyagan na ug ang tibuok kalibutan modangat unta sa pagpakig-ambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala kanato ni Kristo pinaagi sa iyang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mga binunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, mugtubo unta diha sa pagtuo o kahibalo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay mitabang o biniyaan, katagan unta sa panalangin sa kalinaw o kasiguruan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nag-antos sa kasakit o pagtintal, maligon unta sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa pagikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma, alang sa atong kaigsuonan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, kaluy-i ang imong simbahan diya sa iyang mga kikinahanglan. Dungga ang mga pangamuyo nga mong gihalad sa tibok namong mga kasing-kasing o gayaw-gayod bihai ang katawhan nga nakig-ambit sa imong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa
pagampo kamo aron ang atong mga halad ug sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimay asya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos kasimbahan. Dawata o Ginoo nangamuyo kami, ang gasa nga mong gihalad kanimo. Makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhi ini mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak nga among Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, natagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan. Og nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagapalutaw sa hukom batok sa kalibutan o sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya sa paan, may pasalamat kanimo Amahan, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula ala kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo,
siya makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumiyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasay luwag kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, tuguti kami pagtuo sa hingpit, nga imo kaming gihatagag kinabuhing langit nun, pinaagi sa kamatayon sa imong anak, og lig-una ang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kita-kita ta ugma o sa hantod sa Sabado sa buntag alang sa atong mga tiniblas. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.